Samuel 13. Nagpili si Saul og 3,000 katawo sa Israel. 2,000 ang didto uban ni Saul sa Mikmas ug sa kabungturan sa Bethel ug ang 1,000 uban sa iyang anak nga si Jonathan didto sa Gibeah sa Benjamin. Ang ubang katawhan gipapawli niya ngadto sa ilang tagsa-tagsa katolda. Gibuntok ni Jonathan ang kampo sa mga Filistihanon nga didto sa Geba ug nakabalita niini ang mga Filistihanon. Ug gipatigom ni Saul ang tanang mga Israelita alang sa gubat pinaagi sa pagpatingog sa trompeta. Ang tanan nakabalita nga nabuntog ni Saul ang kampo sa mga Filistihanon ug nga gidumtan sila sa mga Filistihanon. Gipatawag ni Saul ang katawhan sa pagtipon kaniya didto sa Gilgal. Nangandam ang mga Filistihanon sa pagpakigubat sa Israel. Aduna sila 30,000 kakarwahe ug 6,000 katawo nga nagkabayo ug mga tropa nga daw balas sa baybayon ang gidaghanon. Mitunga sila ug nagkampo didto sa Mikmas sa silangan sa Bet-aben. Sa dihang nakita sa katawhan sa Israel nga naglisod sila kay gilibutan man sila sa kaaway. Nanago sila sa mga langob, sa mga lungib, sa mga dagkong bato ug sulod, sa mga lubong ug sa mga atabay. Ang uban nanabok sa Jordan ngadto sa Gad ug sa Gilead. Si Saul didto pa sa Gilgal ug ang katawhan nagkurog nga misunod kaniya. Naghulat siya 7 ka adlaw sumala sa gitagal ni Samuel kaniya. Apan si Samuel wala moadto sa Gilgal ug ang katawhan namiya na kang Saul. Busa si Saul miingon, "Dad-angan hikanako ang mga halad nga sunugon ug ang mga halad sa pakigdait." Ug gihalad niya ang mga halad nga sunugonon. Sa nakahuman na siya halad miabot si Samuel o kisugat niya si Samuel o giyukbuan. Apan mingon si Samuel, "Unsa man kining imong gibuhat?" Mitubag si Saul, "Sa pagtan-aw ko nga namiya na kanako ang katawhan ug wala ka man moabot, sumala sa imong gitagal, ug ang mga Filistihanon andam na sa pagpakigubat didto sa Mikmas. Nakaingon ako, muatake na lamang kanako ang mga Filistihanon dinhi sa Gilgal, apan wala pa ako makapangayog panabang sa Ginoo. Busa nagpakatakos ako pagsunog sa mga halad." Ug miingon si Samuel kang Saul, "Binuang kining imong gibuhat. Wala nimo tumana ang sugo sa Ginoo nga imong Dios. Kung nagmatinuanon ka pa unta, magpabilin ka unta ug ang imong mga sumusunod nga maghari sa Israel hangtod sa kahangturan. Apan karon kuhaon na kanimo ang katungod sa paghari ug nagpili na ang Ginoo og laing tawo nga iyang ipuli kanimo nga pangulo sa iyang katawhan, kay wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo." Unya si Samuel mibiya sa Gilgal ug mipadayon siyang panaw. Ang ubang katawhan mikuyog kang Saul paingon sa iyang kasundaluhan nga didto sa Gibeah sa yuta sa Benjamin. Unya giihap ni Saul ang mga tawo nga didto uban kaniya ug mikabat sila 600 ka tawo. Nagkampo si Saul ug si Jonathan nga iyang anak ug ang katawhan nga uban kanila didto sa Geba sa yuta ni Benjamin. Apan ang mga Filistihanon didto magkampo sa Mikmas. Unya may 3 ka pundok sa mga Filistihanon nga misulong. Ang usa mipaingon sa Ofra sa yuta sa Sual, ang ikaduha mipaingon sa Beth-horon ug ang ikatulo mipaingon sa utlanan nga nagdungaw sa walog sa Jebuem dapit sa kamingawan.
Nining panahon na walay panday sa puthaw sa tibok Israel, kay ang mga Filistihanon dili man buot nga may Israelita nga mahimong panday nga maghimog espada o bangkaw. Busa, ang mga Israelita mangadto sa mga Filistihanon aron pagbaid sa ilang daro, piko, wasay, o sa mga galab. Ang bayranan balig duha ka salapi alang sa daro, piko, o usa ka salapi alang sa wasay o bangkaw. Busa sa adlaw sa gubat walay usa sa mga Israelita nga may pinuti o bangkaw, gawas lamang kang Saul o kang Jonathan. Ug ang mga Filistihanon nagpadalag pundok sa kasundaluhan aron sa pagpanalipod sa agyanan sa Mikmas.